Maayong hapon sa tanan, Igsoon. Napunta sa padayon sa lesson 5 sa Vision Series. Kalima na din. Kalima. Then, salamat kay Brad Tuto, tamis ang to. Tamis. Kung nang hatag sa eskwelahan, itago niyo ko sa... Pagkapilato sa tisusan mo. Paglagaw na ko, naingon gusto para tuto na. Tamis na. Kustaas. Ilaw na ko tamis man, awala ko muna ako. Gampot ta, dalay ko ng buhay nga Ginoo sa mata-usapan. Salamat. Aning sitwasyon. Hindi lang kayo usa ka kalag ang makadungog sa Bible study kundi itaghan ubay-ubay niya man o sa ilang madungog maabot na gyud ang panahon ng mahal. Kapoy namin may edad namin hindi kayo nagkalihok. Sila na po yung magtrabaho para sa pagsangaw sa mga balita. Ito ko nga kining Bible study mahimog ipon ang usa ka Kristohanon. Salamat sa maayong sa akong pagpauli na kalinaw ipakuyog ka namo ibilin po ani nga panimalay. Salamat sa mahan para kay Ginoo sa mga kaigsuonan nga naron. Kini tanan og salamat lamang pinaagi sing buktong anak Kristo ang Ginoong luwas. Amen. Ang title sa lesson 5 is Kaluwasan. Mawala ba o dili na? Once nga gidawat nato si Kristo nga atong Ginoo, so luwas na ta. Ang pangutana diri, pwede ba nga ni mawala o dili na ba? Once nga mudawat ta, dili na permanente na kuno na, di na ba na mawala? So atong paminawon ang pulong sa Ginoo. Dunay duha kasayop nga pagtulon-an mahitungod sa kaluwasan. Una, ang kaluwasan nga imong nadawat gikan sa Dios dali kaayo mawala. Ang explanation mo ni, luwas ka karon tungod sa imong pagtuo kang Hesus apan kung makasala ka ugma kini nga kaluwasan mawala dayon. Busa kinahanglan ka kana usab mudawat kang Ginoong Hesus aron mabalik kini nga kaluwasan diha kanimo. Kini nga pagtulunan sayo. So kanang kaluwasan nga imong nadawat gikan sa Dios dali kay mawala pag-ingon ang gisulat diri nga sayop na siya. Ikaduha nga pagtulunan mahitungod sa kaluwasan nga sayop. Ang kaluwasan nga imong nadawat gikan sa Dios dili na gayud mawala. Ay kuano na ay mga religious group nga nagtuo ani. So nagtudlo kini nga kung luwas ka na gayud hangtod sa kahangturan. Bisan mo balik ka sa imong karaang kinabuhi sa pagpakasala or na backslide ka. Sayop gihapon kini nga pagtulunan. So imposible po nang idawat kang Kristo niya kapadayon gihapon ka sa pagpakasala unya luwas na ka. Pero ato nga time ikutan ta lang mga months or years before naadyo ka na sa kang Kristo, nagtuo ka nga luwas na ka, then natural man gyud na usahay mabackslide ta kay sa ako na backslide man ko. Once nga luwas na kuno ka, dili po na siya eksakto tingali kay butang ka lang ibalik yung ko sa akong kinabuhi sa una, tanang bisyo na dili po na mao. Ay, mawala gyud na siya kay napo sa kabersikuloan na nga nag-ingon gyud na katong giingon nga ang mulahutay lamang maoy maluwas na gyud na siya gisgutan. Kinira ba kay nay kauban nato ni sa una kanana dito sa kanang tuig ba na tupi ka before sa eskwelahan ay baptist niya
Simbahan. Kana kuyo na sila kay ilang pagtulunan ning ana. Once nga luwas na kaluwas na gyud. Ang support na dili po na siya mao. Now, ang sakto og balaan nga pagtulunan anaa sa tunga-tunga sa duha. So, kining number 1 kining giingon nga ang kaluwasan nga imong nadawat gikan sa Dios dali kay mawala. O kining ang kaluwasan nga imong nadawat gikan sa Dios dili na kay mawala. Ang sunod nga itong basahon is mo ni. Ang sakto balansi nga pagtulunan anaa sa tunga-tunga sa duha. So wala gyud na wala sa duha, wala gyud tay giangkon ani nga insakto kung dili natas tunga. Tan-aw na to ang number 1. Kung luwas ka na dili dali mawala ang imong kaluwasan. Kung kita nga anak sa Dios, dili dayon mawala ang atong pagkaanak sa Dios. Sa dihang makasala kita, maputol ang atong pakigdait or fellowship sa Dios, apan dili dayon maputol ang atong relasyon kaniya. Adunay duha ka rason nganong magpakasala ang usa ka Kristohanon. Now ako sa ning i-explain jud ning kuan kining kung kita kining bitang kung luwas ka na dili mawala ang imong kaluwasan nga mabatunan. Atong tan-awon si Adan dito sa ug si Eva sa pagpakasala nakasala na sila diha sa Ginoo. Ang naputol ra kung tan-awon nimo ang fellowship ra gyud. Kana bitaw ang Ginoo na distansya na. Bali nanay nakaharang silang duha kanang sala. Pero ang Ginoo wala gyud mo kuan kini kang mupiya sa kang Adan ug si Eva. Pakita gyapon siya kanang intensyon nga mupaduol sa kang Adan ug si Eva galing sa hubo mo gusto sila kung tan-aw nimo ang Biblia wala gid sila kabalo nga hubo sila pero pag pagkasala nila hubo dai sila giatiman gyapon sila sa Ginoo gisininaan gyapon sila sa Ginoo makita nimo nga ang Ginoo gatiman kanila ga wala gid sila pasagdain na sa Ginoo ang naputulan nato diha is fellowship sa una man gud sa wala pa kasala sa edad ng iba, tinig yun nga, may panahon nga magkuyog yun ang Ginoo ang tao. Pasahon ni mga Genesis. Pagka sala nila, nakita yun mo ng distansya, galing, ipapahawa sila sa Ginoo dito sa Eden. So kung tanaw ni mo ang fellowship lagi yun, pero ang following chapter na makita yun mo nga ang Ginoo, nasunod-sunod paghihapon sa mga tasa sa gilang Adan at iba. Dili gyud na madali maputol ng relasyon kay gusto mo gyud sa Ginoo nga mabalik gyud ang tao sa kuan. Kaning kunang kanang gibuhat niya sa kang Kristo nga gipadala diri. Makita gyud nimo nga ang gusto sa Ginoo nga ang relasyon na agyud sa duha ka binuhat sa tao ug sa Ginoo. So ayaw mo pagtuo nga kining sani kung kanang mawala dayon dili gyud mo biya ang Ginoo. Kaya ma-prove na ito na Kristo nga yung ipadala para lang yung mabaligtas niya. Pwede maputol ang relasyon, nga ng fellowship. Murag may distansya ang Ginoo, pero ang relasyon, dili yun na. Ang Ginoo yun, gugma yun na siya. Ang adunay duha ka rason nga nung makasala pa ang mga Kristohanon, pa ang usa ka Kristohanon. Luwas na pero bata pa nga Kristohanon. Kasi bata ng Kristohanon. Tigulang pero bata ng Kristohanon. Atong basahon ang bersikulo ani 1 Corinto 3. 1 Corinto 3 bersikulo 1 pa sa 3. Okay. Chris, mga igsoon, dili ako makasulti kaninyo sama sa akong pakigsulti sa mga taong espirituhanon. Kinahanglan nga magigsulti ako kaninyo ingon sa nga mga kalibutanon o masuso pa sa Kristohanong pagtuo. Nag-mention diri nga masuso. Ato lang padayon nun. Kani ato gibuhi ko kamo gatas o dili nagagahing pagkaon kay dili pa man kamo andam niini o bisan gani karon
dili pa man kamo andam sa gahi nga pagkaon. Kay nagkinabuhi man gihapon kamo ingon nga mga taong kalibutanon, kay dili ba ang inyong kasina o panagbingkil nagpailaman na magpailaman nga kalibutanon gihapon kamo og nagsubay ni ining balana. So naay rason nganong matawag ta nga bata pa diha sa diha sa kinabuhi nga Kristohanon ang kanang pagbingkil-bingkil. Usadyo na siya katimayhan nga dili pagkahinog diha sa Kristohanon. Unsa pa nang istorya diri? Kay dili ba ang inyong kasina pagbingkil-bingkil nagpaila nga kalibutanon gihapon kamo og nagsubay ni ining dalana. Usa na siya katimanhan kay ang Kristohanon man gud magtinabangay. Kung hamtong jud ka nga Kristohanon, hinog na jud ka diha sa pulong sa Ginoo. Bisan pa ikaw na isa kay igsuon nimo nga murag nasuko sa imuha or kanang tan-aw nimo nga bago pa man siya, pero ikaw nga medyo karaan na, ikaw di magpaubos. Nagbantuod na nga kung saan mature na ka nga Kristohanon. Now, anong kinensyon man diri ang gatas? Di ba ang bata, usa ka bata, kung 1 year old or kanang wa pa siya nag 1 year, usa ka tuig pa siya usa ka tuig, gatas ang ipakaon nato, humok nga pagkaon, di na ganun sapon, ritso nagtulong na sa bata, wapahingi po ng bata. Ang Kristohanon po, dili ko na siya pwede ka ng lalong nga pagtulunan kung bago pag yun siya. Maglibog yun na siya. Munang hinay-hinay, mas gwapo kining Bible study kay tanawa ko niya ang kaluwasan sa vision series man siya, pero listen 5. Ang atong kinisbutan niya pong kaluwasan. Sugod pas una, hangtod kaluwasan. Kay ipasabot yun na sa bago pa nga Kristohanon. Dili ba kunin mo na makuan? Kung dili niya na masabtan, dili ka niya ma-appreciate nga luwas na pagod siya. Daghan po nag-ingon nga, magtuo siya, para ka nisbutan na to nga. Once nga nidawat ka ni Kristo, luwas ka na yun, dili po na mao. So, muna ang duha ka timailhan kung bata pa yun. Kita sa sulod sa atong simbahan ay bingkil-bingkil. Kanya kanap kung isa, mo sakay po, kanang bitaw, dili po bitaw siya mo paubos na lang. Nakuratan lagi kong Marian, yung si Marian ganihang. Na kung simpa. Kailan mong Marian? Ikaw sige, kailan ka? Kailan ko na siya simpa. Huwag man siya bingkil-bingkil. Wala ko ni madagad niya dito. Dito rin na siya sa daplin. Unya, kamu? Ako, ang alag ako pimuduol. Assignment na ni Kuan, Sister Joy. Siya may youth leader ng ninyo. So, mura pa na siya matawag o pingkil-pingkil. Kay mabantayan mo ko na sa bata. Sensitive, right? Di ako bataan na. Mga ito po dito, malingkod ko sa likod. Wala ko, malingkod sa buka. Kasagaran na yung sikat ito kung anak ko sa Sahel. Dili apilon si Marian, tora po suo. Nag-ingon dili, gignan ng asawa, di na po dito kay silang Sister Glinda. Usa na ka timailhan, ka na mo nga nakikibingkil. Kamo, kung kamo ang hinungdan, bata pag yung mga Kristohanon. Wala pag yung sana ni kana bitawng dili pa mo angay sa mga pagkaon nga gahi. Kay dili man mo kabalo mo tan-aw sa usa ka binuhat nga kinahanglan siya pansin, kinahanglan siya atensyon. Kamukha mo ra gyud kay mga gwapa mi puros dili. Si Marian po dito para sa ko. Hindi pa saan na si Marian. Ngayon karoon, nakadesisyon ng bata. Hindi ko lang siya kaluoy. Sign of immature Christian. So, timan-an ninyo na. Once nga naanad ka simbahan, equal kita. Wala yun ninyo na ma-feel tingali sa simbahan diha nga murag
ang kami nga pamilya sana naalami gitan-aw ang usa po ka pamilya kay dato siya ikual gyud na ang tan-aw ano mo na nagpasabot nga mature nga Kristiyanon ayo pagtan-aw sa imong lingon nga taas ka bata pa gyud kung ingana kanang ingana nga kanang dili ka kabalo mo abi-abi. So assignment na sa inyong leader saon paghimo ninyo saon sa paghimo ani nila nga mahimog mature unsay angay buhaton ninyo ingat gyapon nato na sa Ginoo usap po kuyog po sa atong binuhatan. Okay, kadua katong ingon nga katong adunay duha ka rason nganong magpakasala ang usa ka Kristiyano. Number 1 is kuan yun na siya bata pag yun na siya kana bitaw mutukol kana bitaw kana nga na lagi nga kinaya binata ba binata mag yun na kana bitaw kanang magpingkil-pingkil nyo tan-aw nimo nara sa sulod sa kasimbahan nyo magpingkil-pingkil magrupo-grupo dito niya ang isa dito nara mo gasok-sok dito aplen wa pag yung mamarsin dito kung ingan na imong pangagpas o kuan pag yun na medyo hilaw pag yun ng Kristiyanon. Okay, kaduha nga rason is luwas na og miagi na pagkahamtong pero may talikod sa Dios mibalik sa pagpakasala. Itawag kini og backslider. Mo nang adunay duha ka rason kung nganong nagpakasala pang Kristiyanon kay mitalikod siya sa Dios. Namoy nga nga Kristiyanon. Mature na daghan na kay makita na to. Mature na gid siya. Tan-aw nimo kanang nahimo pa nga leader pero kalit lang nga makingala ka nga kuan. Nga nibalik especially pagka nagigamit jud ni Satanas. Likon jud na siya nga nagiban ni Satanas. Ining opposite sex jud na to. Kung lalaki ka gamitan ng sa Satanas babae jud. Matintal jud ang kuan kung medyo kuan pa jud ka. Medyo dagi pastor na oy. Dagi pastor na. Dagay mga isang galing superintendent na sa Assembly of God, ilang na kung ngalan sa inyo ha? Na tagak yun siya. Gidisiplina siya 3 years. Wala siya pawaliha. Pwede lang siya musimba. Pero dili na siya kasaka sa pulpito. Kaya siya na nabisto man, nadakpan man sa kuan mga sakop nga nalagi siya kauban ra po niya sa simbahan ang iyang nauyab po niya. Yamin niya siya dako. Pero nangayo gyud siya kuan pasaylo dito sa pulpito pero gidisiplina gid siya. Sulod sa tulo ka tuig dili ka katungtong sa pulpito. Pwede ka mo simba kay imo mo nagkatungod maminaw kulong sa Ginoo. Pero human jud ato nakakuha siya glison. So ayaw gyud pagpamato, ayaw gyud pagtan-aw sa imong kagalingon nga kanang na bitong taas na kadili gyud ka matagak, posible matagak. Kaya atong basahon ang Pedro ko no. Ikaduhang Pedro 2. So mooning rason nato nga sani kanang nganong magpakasala pa ang usa ka Kristiyanon. Ikaduhang Pedro 2:20 2:21 di ay. Ikaduhang Pedro 2:21 Ikanang 20 katong nakalikay na sa unta sa mga kahugawan sa kalibutan pinaagi sa ilang pag-ilak sa atong Ginoo manluluwas nga si Kristo apan unya nagapos og nadaog pag-usab ni ining mga butanga mulabaw kadautan ang ilang kahimtang kaysa kaniadto maayo pa lang unta nga wala sila mahibalo sa matarong nga dalan kaysa mahibalo og unya mobiya sa balaan nga sugo nga gihatag kanila. Kuyaw nino kung nimong tan-awon. Katong kaning number kaning 20. Katong nakalikay sa unta sa kahugawan sa kalibutan sa ilang pag-ila sa atong Ginoong manluluwas nga si Kristo apan nagapos og nadaog pag-usab ni ining mga butanga mulabaw kadautan ang ilang kahimtang kaysa kaniadto. Mulabaw eh. Kana bitong mugawas na nigawas ka sa pagka-Kristohanon. Mahimo na dyan noong ka kung saan eh. Magtanawan nga, nagrabe na noon. Kaya nga no, imo naman kong gibiyan kung pangutan-on imo.
pangutano nimo nganong nibiya ka sa puan mo ingon, siguro mo ingon pag yun na siya, mo ingon pa na siya, dili man yung tingali sa ni Ginoo si Kristo. Mana gyud na siya. Mas mula ba pa kay kung naa si Kristo, iya gyud ang barugan ang iyong pagkakuan. Din ang sumpay magkuan po ni kaning sumpay sa 21 kuya po ni. Maayo pa lang utang nga wala na sila mahibalo sa matarong nga dalan kaysa may balo og unya mobiya sa balaan nga sugo nga gihatag kanila. Abi ninyo, kung kana bitaw busa gani ipasagyaw sa Ginoo ang may balita para wala excuse. Kay maka-excuse man yung ka, pwede man yung ka, Lord. Wa man ko kabalo nga si Kristo manluluwas kay may gaingon sa kuha. Obligado bitang Kristohanon. Busa gani hantud mo pamubalik atong Ginoo kay ano? Daghan pa magyo kabalo. Ang ila ra gyud sabtan ka na gyud mag-usaryo sila ato bukid. Bukid jud dili bukid kasagaran na nila panatiko kina sila sila nadunggan mao gyud na. Wala sila kabalo ang lang pagunit anang rosaryo or usa kanang santos nga makita nila. Abi nila luwas na sila na kay wala gyud gasangyaw sila nga ang kaluwasan na radyo kang Kristo. Kinoong Kristo. Mo to kog example sa inyo ngano maisintit ang tao mo nga si Kristo pag ibalik. Kay daghay masango man si Kristo kung tan-aw nimo Lord ko ang kabalo kay imo mga tinunan sila ra mo magtapok simba pag human ulit na sila di man sila mosangyaw. Kung pastor may kasangyaw pipila ka tawo. Ang taga Cagayan pag dalang sakyanan mosulod sa Iligan wala siya kabalo unsay mga balaod diri sa traffic sa atong syudad. Nakasunod siya buwan entry dahil ka ng do not enter dia or one way. Kung na siya kabalo, kita swito ka, taga-iligan, kung nakaisakinan na sito, laki ni dira, yun pasudlan diri, one way ra yun ni. Pero siya kung makaagi diha, makitaan sa traffic enforcer, parahon, sir, di man pwede sir, one way ra ni sir, padulong na yung ka dito, di ka pwede musukat. Minguwang ko, kabalo, kaya di man ko taga-dire, so tanaw niya ang ang traffic enforcer, tanaw niya ang sanay lisensya nila, taga-Cagayan yun dahil, kita mo na dito sa yung list of taga-Cagayan. Depende rin sa traffic enforcer, pwede po niya dakpon, pero pwede po na niya palusong. Huwag mo siya kabalo, di ko na taga-diha, huwag po na sa Kristohanon. Munang musangyaw ganun tata, pero kanang taga-iligan madakpan, ay, iliganon kayo ka, yung listo sinusakyanan, ang imong lisensya, taga-iligan yung ka, gahe yung ka gulo. Imo na yun ang magbantay yung ka, nga asa rapid sa iligan, ang kuhan, imo ginabantayan. So, ingana po ang kang kuhan, kanabitang mas maayo pa tong, wala pa kakabalo, kay mura pag naapa exemption, mura pa, pero wala mo yun na, kung tanahon yun mo. Kaya ang Ginoo magpaidobon man gyud maabot yung panahon nga masangyaw gyud may balita tanan. Daga naman usa gani isangyaw lang ayo pag-expect og kana bitaw budawat sa Ginoo kay kung ina na ang expectation failure jud ka. Ultimo tong Ginoo magbuhi sa patay. Maayo sa masakiton. Daghan na sa kunya gilansang pa gani siya. Ang importante lang yung isangyaw may balita. Pulong man po sa Biblia, klaro man po kayo nga ang dalan ping sa langit, suot o gamay na yun ang makalusot. Musangyaw lang yun ta. Then, at least nakadungog siya, pagbalik sa Ginoo, wala na siya exemption. Kung napanay siya na, i-rewind lang na sa Ginoo. Kitaan na niya nga, nakasangyaw na SDM. Dinber sa iya ha. So, obligado tatanan. Obligado tatanan nga musangyaw. Mabot na panahon nga magdilaab na sa kasing-kasing. Kanang labi na yung magkadool na ang katapusan sa kalibutan. Makabantay, biblikal man po na siya. Ang katong ingon ni sa Ginoong Hesus nga isangyaw may balita sa tibuok kalibutan. Ikaw mabantayan nimo nga murag di ka mahimutang kung dili ka makasangyaw sa may balita. At least makasangyaw. Ayo pag muimang og kanang sani. Maayo man na pero basta dili ka kadawat ba nga ay gihaguan ako ni grabe pag-ampo nako unya ingani wala resulta sa usa ka libo nga nangadto dito tulo ra may nagpataas kamo milyon so padayon ta mo igsoon kadaghanan sa mga sala nga atong nabuhat human kita maluwas bunga sa atong pagkabata pa dina sa Ginoo o dili tungod kay nagrebuildi kita kaniya
Ato yung tanaw na kasaghanan sa mga sala nga atong nabuhat, kasagaran jud ana bunga sa atong pagkabata kung dili po na siya yung narebilde ka. Kailan man yun ang narebilde ka? Musungag ka na gyud. Kanan bitong kada istorya bahin sa kuan dili mo na mao na mo kuan jud ka, pero kanang kasagaran kining pagkabata gyud nato ang makita jud nato ang kasagaran sa sala nato kining pagkabata. Kanang walay pansinay, kanang mahiubos dayon, kanang ingan na lagi nga kinaiya. Pero dili mo na siya rebilde. Lahi magyud tong ni-rebilde kay musupak magyud ka. Para nang mga rebilde sa bukid supak yun na sa tong gobyerno. So dili po ay ingan na gyud ang rason nganong nakasala kasagaran sa pagkabata dili ingon nga rebilde. Kadaghanan sa mga Kristohanon nga mga bata pa sa Ginoo mao ang ilang mga kinabuhi o kinaiya mura paghihapon og tao nga naa sa kalibutan. Unsa man naa sa kalibutan? Bingkil-bingkil, ana kanya-kanya. Ay pa sa umang kay mamot kadungog kan naon ni sa kuwa kan naon na ko dito. Sama sa mango. Sa dati mo sa language. Takapalo ani. Amo kay apon sign language ka o manakis bila sign language. Sige apon nakasabot. Di mo gapon kasabot. Silula ang kuhan kay silula. Tinda ni. Tingala ko ni nagipuhit is amang. Unya na sila gisinay gisinyas. Ganyan lang. Gisinyas si Sister Minda. Taon-taon ni lakaw sa magbabalik kadalang katol. Mo dito sinya sa katol. Kaya man ang nilola ta kay kisag wala sila yung sinabot mo. Dagpig ana unya na sila sinyas ana. Amang lakaw na pagbalik kadalang katol. Sila na siya magsinabot. Mabalik siya ng James. Balik siya Ay ko ng Diyos. Duha ka rason nganong mga bata pa sila diha sa Ginoo. Wala sila matiman sa usa ka espirituhanon nga man. Mao na ni. Kasagaran usually man ko especially mag-share bitaw ta. Baguman biyaan lang yun nato na. Oh, kana posible gyud na siya nga matagak. Dako kay porsyento nga matagak yun na siya. Wala sila matiman sa usa ka espirituhanon nga man. Katong example katong kaparag tuto. Iko lang ko ni siya ridawat siya sa Ginoo. Di pagdawat niya kung may tabo nga simba ko madisgrasya si ato, posible gyud siya luwas. Pero kung dili gyud siya matiman, posible gyud nga masaad po siya. Ubalik gyud siya sa kalibutan. Munang atimanon gyud unta, pero ang problema mo po nato kay ngano, gamay ra gyud ni ang kanang musangyaw. Daghay Kristohanon pero gamay ra ang musangyaw. Gamay ra ang musangyaw. Dili matiman. Labi na ko kay maestro po. Daghang alahay Aron sakto ang atong pagtubo, kinahanglan kita mo samitar ngadto sa usa ka espirituhanon nga man, aron kita maatiman og pasangkap. So makita nato na sa Timoteo 2, versikulo 2 pod. Modritso na lang ko mga igsoon. Wala sila atong giingon, duha ka rason nganong bata pa sila diha sa Ginoo. Number 1 is wala sila matiman. Ikaduha, wala sila makabaton og pagdisiplina sa kagalingon. O kining nga sitwasyon, kining ikaduha nga gibasa, imuha na ni. Wala ni labot ang kining spiritual nga amahan na ni. Kintahin, nasangyawan na, napadawat nato si Goyong. At imanon yun ako na siya. Pero, antong nga mutubo siya. Pero, ang kining ikaduha nga rason, iyahan na yun ni. Wala sila makabaton og padisiplina sa ilang kaugalingon. Dili lang nga kanabitang nagsalig lang ka sa imong espiritual nga sa amahan. Kung dili ikaw pud nga kagalingon naa po kay disiplina. Yung sa man unsa mga disiplina ang isgutanan ni. Naraw. Kinahanglan mo ampok ka. Kung Kristohanon ka lang nga wala pag-ampok, wala kay disiplina. Dili yung kamutubo. Kinahanglan po mubasa ka sa Biblia. Gawas yung tingalig di ka kabalong basa. Then kinahanglan po nga mosimba jud ka. Muna yung mga disiplina nga gisgutan diri. Mo alagad, mo apil sa mga panagtigom or mga seminar, mga ingana. Kay mo grow magog ka na kung imuhag yun ang kagulingon na. Imuhag yun na. Wala na may mahimo ang imong kanang spiritual nga amahan. Kanang ga Bible study sa imuha. Kung dili yung ka musimba. Kung dili yung ka muampo. Kung saan pagkabalo niya. Niya po tanong, mag-iampo, muampo ka, tubag para bagyo. Kinahanglan ni nga disiplina kung gusto mo nga mutubo. Mo nang wala kung tanaw ninyo sa inyong kasing-kasing, magkabantay mo nga dili pag yung dili mo ganahan mo sangyaw.
Saan pagsangyaw? Okay, kamu basa Biblia, saan pagtubo nimo? Usahay mo absent sa simba. Di kun muampo. Imo na ni nga kagalingon nga parte nganong kanang sani kanang gitawag diri kaning duha ka rason nga nganong bata pa diha sila diha sa Ginoo. So naay hinungdan nga wala sila natiman, pero kung natiman man gani, daghan ba yan kung imong tan-aw. Pangutanan yung kagalingon. Tan-aw sa ako kanan. Na may disiplina, na mo aning tulol, bisa kining tulol lang. Maampo mo. Bubasa sa Biblia. Musimba, simba tingali perfect. Pero kining duha mo ipangutana. Iya, lami kay ignon Ginoo. Lord, iapil po ng Facebook niya, kay para. Perfect po ko ana, duha na, simba ko o Facebook. Mananabutang diri. Kanang busy bitaw nga life na to. Dili ko na rason nga busy kay ang tao. Nga no? Pantayan ba nimo? Nga ilan na ni ka-oras ni siya ka-online. Oh. 10 minutes lang muadto sa kwarto para way disturbo mo pa sa Biblia pag-uman. Makampo din sa Ginoo, dili kahimo. Mo nang ako maestro. Pag ingon ako nga musangyaw ko sa pulong sa Ginoo, dili pwede nga dito magtuon. Kapalog yun akong asawa sa una. Wala pa internet sa una. 1980s. 90s na tingali. Palit yung kong libro kada sweldo na ako. Then, ang akong style sa akong notes, ibutang talag kaluwasan. Sa salvation. Title na siya. Kung na ako'y mabasahan sa libro about salvation, note, yun, take note yun na. Then, sa pikas po, temptation, anak hintay, sa next speech na po, mapuno lagi na. Disiplina lang yun, basa. Kay, wala pa ako nag-atog Bible school. Kung saan man po na ako pag magsangyaw o epektibo, ultimo gani, wag ko kasabot, anong ibasa na ko? Biblia, di ba yan mo madali na masabtan, kay ano, nabayag yung kung ano na, kining sana. Lalo nga pagtulunan, o ipasabot na sa libro, ay mong ipalit. Nagwapo kayo rin, kaya na internet, di na ko mag-problema, magasto pa. Dito sa eskwelahan, may wifi na mo dito. So, inga na, dito magdugay, hapit na kita. Ang Diyos determinado kaayo nga motapos unsay gisugdan sa atong kinabuhi. Kung pagdawat nimo kang Kristo, dili gyud na siya pwede ay dili gyud wala gyud kaingon ang Ginoo nga diha na siya kutob. Ang Pilipos atong basahon, maklaro gyud kay nato na nga dili gyud pwede sa usa ka Ginoo, sa Ginoo nga pag human mo dawat kang Kristo, diha nagakutob. Atong basahon ang Pilipos 1:6. Og busa siguro ako nga kining maayong buhat nga gisugdan sa Dios diha kaninyo padayonon kayod niya hangtod mahuman kini sa pagbalik ni Kristo. Inganin ko pasabot ani pag ang atong kanang paggrow bitaw dili na ditso bitaw nga ditso ka pag sa taas. Dili na pwede kay ngano mahimo man una dili man ako magkaya nga isabot sa atong unahuna ang ditso ang usa ka Biblia. Hinahinay gyud na ang grow nimo. Kung kada adlaw ka kabasa sa Biblia, for 15 years kabasa ka Biblia, kana motubo gyud ka. Hinahinay mo na masabtan. Dili man nga usa ka basa, basahon ko ning Biblia, sulod sa usa ka semana din sabtan mo na ay dili ay. Wa gyud kay masabtan na, malibog yun ka king ano. Gani mabugos ni ko tuon. 15 years, ako tingali more than 50 years na nga kuwan. Kabasa Biblia. Then mo nang matanawa ninyo nga medyo nanak ko'y kahibulog yun. Kaya nga no, mo lagi na, unsay nasugdan sa Ginoo, gusto yun niya nga kita tanan sangyaw sa pulong sa Ginoo, pero dili man gud po nato basta ang ato ra gyud nga masimba lang ta pag human diha ra gyud ta kutob. Padayon ta ang igsoon. Kung mubalik gyud kita sa
Bisan pa og mo talikod kita sa Ginoo o mo backslide kita, dili gyapon siya moundang pagpangita og paagi aron kita mabalik ngadto kaniya. Kung mobalik gyud kita sa pagpakasala, ang Dios nay upat kang buhaton. Kana bitaw mo dive gyud ka sa sala. Nagi buhaton ang Ginoo, mabantayan nimo na. Number 1, magpadala og mga tao ang nga mudasig, mumaymay og mubadlong kanato. Oh. Si Janice, katong dugay na siya wag kasimba, kita tanan, wag kita kapalo-up niya, akong magulang. Nakaadto siya ha, dili kauban sa atong simbahan. Ang Ginoo nay kapadala ato. Kay dili jud gusto sa Ginoo nga matutali matagap jud ang usa ka tawo. So kita wala biya kita na kuan dito. O kita na kabisita tingali kong Janice. Ikaduha. Pero mo padala gyud ang Ginoo. Timani gyud na ninyo. Isa kung saon pa nimo glikay sa Ginoo. Matingala lang kakalit nga nimo abot sa imuha nga tawo nga Kristohanon. Huwag mo pasilian sa imo, may sa imo. Mabalik na sa Ginoo. Ikaduha, magpadala og bagyo or problema pagpahigmata ka nato. Ang problema mga igsoon, usa kana bitong Kristohanon ka unya kabantay nimo nga murag nindot ang imong kinabuhi, wala na kay gubot sa pamilya, lipay na kay ka. Pagkawala nimo nakabantay ka nga gubot na kay imong kinabuhi, naganay problema. Naglimayn ang Ginoo sa imuha nga imong kibiyaan ang maayong balita, ang maayong nga kinabuhi di atang Kristo Jesus. So na nga na sitwasyon, i-remind ka sa Ginoo pinaagi sa problema. Ikatulo, o bisita ka nato pinaagi sa damgo. Oh, kana. Wala na yung pag-anaw na tingala lang ka nga, ako kintahay, wala na ko, na-backslide na ako, nagdamgo man ko nga, dungan mi Roger padulong dito simbahan, inga na, may lakas Ginoo, nga pasimbahon yun ka. Hindi man yung totally yun nga mabiya ang Ginoo. Pwede lagi maputol ang kining fellowship, pero ang relasyon nga Ginoo gusto gina makabalik ka sa iya. Inga na ang kagwapo sa Ginoo. Number 3, mo disiplina ka nato aron mo balik kita ngadto kaniya. Kining kanita po kang plato, for example lang ni plato to. Na natumba ka din maglisod na kaglakaw. Basta gani pagpabarog, dili na gani unsa ni maglisod na ka na karon pero kalakaw ka pero naapag yung unsa ni napagkay murag gunitan. Disiplina gyud na kung tan-aw nimo. Kay ngano? Diha sa hitabo kaniya, diha man siya nakabalik, diha man siya nakamatas Ginoo. Posible yung nagamiton sa Ginoo. Munang kuyaw kung inga na ang sitwasyon. Kaya nga no, usahay, tagaan kag sakit nga grabe yung kaya nagito ang cancer na. Wala, niwangkig na kagmayo. Kung hanto na, diya ka nakamata nga. Diya magugo sa Ginoo. Now, dito na kung ka magkuhan, Lord, ayuhan ko. Depende na po sa Ginoo. Kaya mubalik ko kanimo. Mubalik ko pag-servisyo diyan nimo. Kapo ay kuhan, kuyaw nang magdisiplinahon ka kay ano nang problema kay gubot mo sa pamilya. Wala ma-compare nimo ba nga sus katong sige misumba sa una. Wa dili jud ingani mo kinabuhi. Karon nga kuan ano nibalik na po katong bana dito suga, inyong sa gawas, wala na gubot. Uli gabi ingat ko. So padayon ta mga igsoon. Motong upat no nga kuan makita nato nga ang Ginoo gusto jud relasyon. Kaduha, ang kaluwasan nga imong madawat adunay posibilidad nga mawala. Inood na siya. Doon na gyoy posibilidad nga mawala ang imong kaluwasan. Dili gyud na ingon nga kana bitaw ingon pud sa uban diha nga once nga luwas gyud yun mao. Ang pasahon nato sa Hebreo 10:26 paingon sa 27. Kay wala na bisan unsang sakripisyo nga makawagtang sa mga sala kung tuyo nato ang pagpakasala human ipahibalo ka nato ang kamatuoran. Ang primero nga katong nakasala ka pagdawat nimo kang Kristo, ang katong sakripisyo ni Kristo mao toy nakaluwas nimo. Karon kung matagak jud ka, kung mupadayon ka pagpakakanabitang kanang pagmudayon ka pagpakasala, ang mahitabuan na pagtaga ka na yun kay gibutang na sa Hebreo kung imong basaon wala na unsang sakripisyo o gibuhat sa Ginoo. Wala na gawas kung mubalik ka mga kag pasaylo pero nang magpaabot ka nga napay buhaton nga man wala na. Ikaw na lang yung gihulat anak.
Kung dili ka mo balik, wala na gyud. Ikaw nagihulat kay na naman ang kaluwasan imo man gibiya. So mag-speak pa kag another nga paagi sa Ginoo para muluwas ka wala na. So eksakto ang Hebreo nga nasulat. Kay wala na bisan unsang sakripisyo nga makawagtang sa mga tao kung tuyo nato ang pagpakasala human ipahibalo kanato ang kamatuoran. Wala na gyud. So hinunuat hadlukan nato ang mahitabuon niya, ang paghukom o ang mabangis nga kalayo nga mulaglag sa misukol sa Dios. So ayaw pag-expect nga once na luwas na gyud dili na siya mao. Kupadayon pag yun ta mga igsoon, silutan sa Dios ang magtotoo nga may balik pagpuyo sa pagpakasala tungod sa tulo ka rason. Una, iyang natamay o giyatak-yatakan ang anak sa Dios nga nagluwas kaniya. Dili po nato na iliteral nga pagsabot ni siya. Imo yung gitamay. O imong tan-awon, murag imong gibiyaan ba? Kabalo man yung ka, permiro gidawat imong kaluwasan nga si Kristo. Anyang anong gibiya ka? Murag wala na kanisalig sa iya, imo nang gitamay ang Ginoo. So, ikaduha nga rason, iyang gipakawalay bili ang dugo nga naghinlo kaniya gikan sa tanang sala. Tanang sala nato kinahanglan gyud mahinlo na og dugo busa si Kristo gisalansang dito sa cross. Pag-agas iyang dugo, mangayo tag pasaylo kay naamay ni agas nga dugo pasayloon gyud na sa Ginoo. Ug imo nang gipawalay bili ang katong pagpalansang ni Kristo dito sa cross. Paitan ano? Gipawalay bili nimo. Katapusan, iyang napugal-pugalan ang balaang espiritu nga nagpuyo kanato. Wala na gyud. Basta wala ang espiritu kanugayan mo biya gyud sa imo akong padayon ka pagpakasala. Kapit at tamaman mo isuon. Bersikulo. Bersikulo sa Biblia diin pwede mawala ang atong kaluwasan. Isa lang akong ihatag sa inyo kay uban pare-parehara gyud na siya. Basahon nato ang Mateo 24:9 paingon sa 13. Mateo 24. Versikulo 9. Paingon sa 13. 9. Kasa limang 9. Gara. Unya dakpon kamo sa mga tao aron sakiton og unya patyon kasilagan kamong tanan katawhan tungod kanako og daghan unya niadtong panahon na ang mubiya sa ilang pagtuo magbudhiay og magdinungtanay sila unya daghan niini mini nga mga propeta ang mutungha og daghan ang malimbungan nila og tungod sa pagdaksang sa lutan mabugnaw ang gugma sa tanang daghang tao apan ang maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Ang mulahotay ra gyud. Muning usa ka bersikulo nga nagpamatuod nga kanang ingon nila nga once nga luwas gyud dili gyud na mao. Kung imong basahon diri ang pulok kag Kristo kila nga baba ang mulahotay ra gyud ang muluwas. No. Ang problema ninyo mulahotay pagamo gamay na ganing pikil ay na musimba. Pait na bagyod ang pait na bagyod ang impierno. Gusto si mabatian mo sa kalayo mo gina kanay dire kapo nimo ng kalayo mo ni mabatian mo sa impierno. Okay mga igsoon. Karon nga luwas na kita unsay buhaton kung makasala kita. Unsa may buhaton kung makasala ta? Luwas na ta gidawat nato sa Kristo pero natural nga makasala jud ta. Unsa may buhaton nato? Magrosaryo. Ang pulong isugid nato sa Dios ang atong mga sala siya nga matanong og matinumanon sa iyang saan mo pasaylo gayud sa tanan natong mga sala og maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Natural sa usa ka tawo ang makasala. Pero ingon ang pulong sa Ginoo, isugid yun. Isulti yun mo. Isulti yun mo. Nganong day kuhangan lang kay Lord pasaylo ako nakasala ko ron. Ano lang? Ayaw mangita pare, kay mangita pare nga dito ni isugid nga Ginoo. Hindi na siya mao. So
O ikaduha pod kanang giingon, ang atong lawas is templo. Ayaw gyud na siya gawin. Kung nagtuo ka, ang pulong sa Ginoo mabasa nato sa unang Korinto 3:16 paingon sa 17 nag-ingon gyud na ang atong lawas templo sa Ginoo. Unya gisudlan nimo dili maayo ka inom, gasigarilyo, unsa pa na dili gyud na mao mga igsoon. So I think sa atong title sa atong kitun-an karon kaning kaluwasan, mawala ba kini o dili na? At least sa tubag na ito na siya. Pwede yun na mawala ang kaluwasan. Ayaw mo pagtuo nga kuan. Klaro kayo, ang mulahutay, maorat yun yung maluwas. Swerte pa ganit na karon, kaya nga wala kita gilutos. Kanang mato kag Korea, mato kag China. Wala. Kanang usahay, makitaan pag yun mo na, usahay, imong anak, tiunan o pusil. Mutuo pa kag Ginoo nga si Kristo dili, niya, naragyo na sa imuha. Na ibang mga Kristohanong, grabe. Ilagyo na, mutuo ko pang, pusil, patay ang anak, ikaw na pitiunan. Ano mo na i-deny mo? Hindi na magkaya silang dugan. Hindi na magkaya silang dugan nga ilang i-deny ilang Ginoo sa kaayos, gibuhat silang Ginoo kanila. Sinan ka kung saan nga lugar ng kanang mga China, Korea, o sa panang dili Kristohanon? Katago na sila, ilalong sa mga kanang dili yung makitaan, nag-fellowship na sila, kasimba na sila dito. Once nga madakpan, dili i-deny ang ilang nakatunan. Kita, isayon-sayon na ginatot dali sa tuan, pero maabot yung panahon. Kung wala hutay, manjog ka. Kanang ingana na nga, grabe nga paglutos, kanang kamatayo na yun. Ulahok tayo mga kana, dalay ko ng Diyos. Ato ning isira sa pag-ampo. Balaon og buhing nga Ginoo, Father God, salamat sa imong pulong ron nga nag-remind kanamo nga ang kaluwasan nga among gitagamtam karon posible ni mawala man. Og luoy ang Kristohanon nga mobiya diha kang Kristo kay ngano amahan wala na ang kalinaw or joy sa iyang kasing-kasing. Mao nay lami nga paminawon Ginoo. E bisag unsa pa nga panahon, bisag kapoy na gyud among lawas pero matingala mi nganong sangyaw pa magyapon mi. Holdi mi ka kinihang buntag share sa pulo sa Ginoo karon ka share sa pulo sa Ginoo. Ngano man kay makit-an namo dili tungod sa kwarta kun dili makit-an namo sa among kasing-kasing nga naa ang kalinaw kalipay amahan. Busa salamat ana nga kamatuoran. Nagaampo ko sa imong tanan nga katawhan nga naminaw rong amahan. Magdilaap ni silang kasing-kasing na musangyaw din sila. Dili sila mahimutang kung dili din musangyaw sila sa maayong balita. Maabot ng panahon sa imong gitakdak ang panahon. Mag-ampo pa ko kabratuto umahan ang kompleto nga kaayuhan. Nagisgot na siya ni aking Domingo umahan. Nang tagaan siya chance nimo umahan. Makasangyaw. Pero napay pikil. Tungod kay dili pa yung kay siya kalihok. Tingali umahan na kay plano. Hotdon sa namo ning series ang kining Bible study ay pa nimo siya kompleto nga kaayuhan para hinog na siya man, para ligdong na siya nga Kristohanon. Dili na gyud makapukan kaniya ang yawa busa man ang imong pagbuot may matuman. Pero nagatuo mi sa kompleto niya nga kaayuhan. Salamat sa tanan nga naakaron ang kalwa, ang kalinaw sa atong pagpauli. Magakuyog ka nato. Sa pamilya Aquino, ang kalinaw sa Ginoo akong gibilin aning balaya. Dalaygon ka kining tanan ang salamat lamang pinagi sa bugtong anak si Kristo among Ginoong luwas. Amen. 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 Ang bata nga Kristohanon bingkil-bingkil.